Asa man to akong manghod sululot. Ginihar man to Uy, gano ka? Ha? Away ko dito. Kisa mag-away nimo? Huli ko. Tara, tuna. Ay, duha mo na kabuk. Ha? Duha. Ay, hadlok man ka. Ako'y bukbok nimo noon, buang ka. Hadlok man ka nang kuan. Buli. Buli. Kisa may buli nimo? Brian. Ha? Si Brian? Uy, kagamay ato. Hadlok ka. Duha sakri ka. Uy. Ikaw may mo ni mo kontra. Uy, Si Brian. isa ka ni. Brian? Ikaw ni kontra ni day? Oh, ako kontra na. Ano man? Isugay. Isugay. Uy, may ilak ka. Uy, nabuang balos. May balos. Uy. Ano ba, dapat magisug-isug ka. Ayaw palupig ka na, alain sa gani ka mo balos. Ba? Bisa tayo ilog eh. Balosan noon sa. Balos. Gamitan ka tong akong gitugon mo. Power. Bana. Uy! Pawiran. Balosan. Ikaw bukbukon ako. Di ka masukol. Nakitulog ako, makikitulog di ba? Kato din kang kuan, Dragon Ball pod kang kuan. Kang Sanggoku. Kang Sanggoku sad. Yeah! Ano to? Mo to. Ang power to. Ano to power? Di ba? Lupan. Per. Charge. Church. Wala ko sa mga ilog. Dulo. Uy, balos ka. Kato ka kuan kang silong. Ha? Silong. Ilong? Per science. Di mudagan pa mga to, mudagan. Kabalos. Isa dito. Scorpion man to. Ha? Scorpion? Juan. Angela. Angela. Sanib na ako. Angela ni. Uy, kalain ano oy. Sa ba to? Ito yan. Ano to? Angela daw. Ito ba Angela? Kalain na to. Yun na naman ito. Yung man daw. Johnson. Johnson. Saan sa? Juan. Bogi. Palupig. Uy, lupi man. Uy, lupigon man Oo. Gamitin si mong Naruto. Uy. Ikaw. Ano kuya? Naruto nasan? Lo. Sama. Uy, magpalupig ka. Magilak-hilak yate kada kong tao, lupig. Uy. Kisa man na? Spiker? Eugene? Ha? Di na Taguro? Siguro? Eugene. Lolo. Uy. Uy. Giro ka? Naman. Pag-peace mo. Ha? Peace mo. Peace ko? Ikaw, naranin mo. Peace mo? Gigi. Last. Medyo palupig ka na. Tanaw. Isog naman kay isog na ka. Uy. Nilabot siya, nagabot to. Nagabot ano do. Tara.